This morning, atong makahinabi ang Resource Development Manager sa Assalamualaikum Incorporated nga si Ma'am Gen Mangaliwan aron atong hisgutan ang ilahang mga programa nga nagatabang sa mga kapusong Badjao. It's a great morning, Ma'am Gen. Welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta po kayo? I'm good. Yes, it's a great morning. Thank you for inviting me diri sa inyong programa. Ma'am Gen, please share with us po kung paunsa ka nagsugod sa imuhang advokasya nga magtabang sa mga batang Badjao. Nagsugod me with a couple missionary named Patrick and Shari, to whom God laid the vision of helping the underserved tribes diri sa Mindanao. O kung underserved tribe ang ato ang hisgutan, we can say that the Badjaos would be top of the list. And it was registered as an NGO, Assalamualaikum, Peace Be With You Incorporated, year 2006. And later, partnered with DepEd and DSWD sa paghimo sa mga programa alang sa atong mga Badjao communities. We are so thankful gyud Ma'am Gen no kay dunay mga NGOs sa Maninyo nga nagatabang gyud sa ilaha apan unsa ang imuhang mga nakita pod nga mga suliran diha kanila nga nagtuklod gyud sa imuha nga tabangan sila. Nakita nato, not just few, but many of them beg sa mga streets. Dili lang diri sa atong syudad, but many have moved to different parts of the country. Many of us, our idea of the Badjaos, kay kana lang, magbeg, manglimos. Pero sa pagsulod nato sa ilang community, nakita nato unsa ang ilang real situation. Una, illiteracy. They don't bother sending their kids to school. Ang ilaha lang, ginahuna-huna adlaw-adlaw, kung paunsa makakaon. For survival lang. So we see a lot of them begging. Ikaduha, malnutrition. Since survival o makakaon lang ang ilahang concern, dili na mahatagan og pagtagad ang proper nutrition. Aside sa illiteracy and malnutrition, nakita pod nato ang poor health condition and limited access to health services. Like simpleng sakit lang unta, like suka kalibang, na dehydrate, wala sila kabaluon sa himuon, leads to death. Because they don't go to health centers or hospitals. Una, dili sila aware na pwede day sila mo-avail sa free health services sa ato ang government. Ikaduha, na sila'y kahadlok that they will be discriminated. Pero kung tanaw nato, ang suliran, dili lang good about begging. Ug buot nato umuhatag og holistic nga tabang. Ug dili nga dole out help aron ma-address ang real problem which is beyond poverty. And that is to help them combat this what we call learned helplessness mentality. Nga, huna-huna nila, wala na sila yung mahimo, maong mag-beg na lang sila. It's so great to know that, Ma'am Gen. Apan pila na ba mo katuig na ginabuhat ni ug unsa pod ang inyong mga programa or mga serbisyo na ginahatag alang sa mga batang Badjao? 15 years na nag-serve ang Assalamualaikum, pinaagi sa grasya ug tabang sa Ginoo, kauban ng mga dedicated staff and generous partners and donors. Sa mga programa na atay feeding and education, at present, we have 346 Badjao students from kinder to senior high under our feeding and education program. And we feed them daily. Karon kay module naman ta, naalang sila sa ilahang community and we provide tutors to help them sa ilahang mga modules. Ug sa una nga wala pa tay ginaatubang nga pandemic, na atay ginahimo nga annual youth camp ug naapod tay family Bible discovery. Matudluan pud sila about who God is nga una og labaw na nag-care ug nag-value kanila. Ubay-ubay gyud ay Ma'am Gen no. Apan sukad kini nasugdan ng mga programa unsa sab ang mga sitwasyon sa mga kabataan na inyo na pud nga natabangan. When we started, we would see Badjao kids either nagadula lang under their huts or out in the streets begging. Karon, many of them are going to school. And nakita po sa mga parents, ang value sa education, maong naapod ang ilang suporta sa ilang mga anak. Naapod mga nakahuman na o senior high school. And sa una, kung naay magkasakit, walay medical intervention. And they just die in their huts. Karon, kabalo na sila mag-adto sa ato ang mga health centers or hospitals para ma-avail ang free health services gikan sa ato ang gobyerno. Life-changing gyud kaayo ang inyong mga ginabuhat, Ma'am Gen. Ug karon after doing all this work para po sa mga bata, unsa ang imong gina-envision or gina-look forward para sa mga kinabuhi, syempre sa mga batang Badjao ug para po sa inyong mga programa? Maayo kaayo ni nga pangutana.
Kay we don't intend to do this forever. Kaya nga to ang tinguha, through these programs, matabangan nato sila nga, moabot sila sa punto nga kaya na nila matabangan ang ilang mga kaugalingon and their community and become productive citizens. I'm sure daghan gyud kaayo ang na-enlighten sa condition or sitwasyon sa ato ang mga batang Badjao. So unsa ang imuhang message of hope alang kanila Ma'am Gen o para pud sa ato ang mga kapuso viewers na buot mo suporta sa inyong programa. Saga makanak sama, ahiya lasig kami nga makita mo nga na-interest sa pagpaningkamot sa pag-eskwela. Ug mamahimo pud kamong inspirasyon ngadto sa uban. Si Tuhan magatabang ug magapanalangin sa inyo. Sa atong mga kapuso viewers, your little act of kindness is never too little for those who need it. Sa atong mga kapuso viewers nga na desire to help these dreams become a reality. Ug tabangan sila not just to augment their poverty, but help provide a sustainable means. You can help by sending a Badjao kid to school. Dagan kaayong salamat Ma'am Gen sa imuhang pag-share sa imong maayong buhat alang sa mga batang Badjao ug unta daghan pa ang susama ninyo nga aduna gyud dedikasyon sa pagtabang sa mga Badjao. Amping kanunay Ma'am Gen. Daghang salamat ug ang Ginoo magapanalangin kanato. Kini ang At Home with GMA Regional TV.